Ang pagpauli gikan sa Ehipto. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipikita kang Jose didto sa Ehipto pinaagi sa damgo. Bangon, dada ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel. Kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Matod sa anghel, busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao nga ang nanghari sa Juda, puli kang Herodes nga iyang amahan, hadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangatnuan na usab siya sa Ginoo pinaagi sa damgo, busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagailhong taga Nazaret.